Mga puso karamadlawan, libuan ka mga Pilipino ang naghinumdum o nagsaulog sa ika-123 katuig sa kasumaran sa kamatayon ni Dr. Jose Rizal. Si Rizal gikonsidera nga usa sa mga ilang bayan ni Lugup Nasod gumikan siyang pagpakigbisog batok sa mga katsila pinagi sa iyang literary works sama na lang sa No Limitang Ngiri o El Filibusterismo. Lakip sa mga syudad nga naghinumdum sa iyang kamatayon mao ang dakbayan sa Sugbo, Mandawi ug Lapu-Lapu. Aniya ang report. Gibuksan ang kalihukan sa Santos nga misang gisaulog atubangan sa Cebu City Hall. Gitambungan kini sa mga opisyal ug mga kawani sa dakbayan sa Sugbo. Sa iyang mensahe gisgutan sa mayor ang maayong hiyas ni Rizal nga ang iyang katunan sa katawhan. Gisunod ang floral offering nga gipanguluhan sa mga opisyal sa dakbayan sa Sugbo. Mihalad usab ang mga pulis, sundao ug ubang grupo. Yung pagkakaroon ng malaking puso sa Pilipino. Samtang yano lang ang pagtimaan sa Mandawi City sa adlaw nga tawhan ni Rizal nga gitambungan sa mga opisyal ug mga kawani sa dakbayan. Sa stage play nga gidalit sa mga magtutudlo sa Department of Education ilang gihatagan og kinabuhi ang kabayanihon ni Rizal aron makabot ang kagawasan sa nasod. Gihimo sab ang floral offering sa monumento sa bayani sa plaza. Gipahinaot sa mga opisyalis di malimtan ang binuhatan sa mga bayani. The legacy of a hero no ni Rizal is a kanang memory of a good name and inheritance of a good example. Now hopefully kaning iyang maing binuhatan ato sa ning ipadagayday. Yano og hamubong programa usab ang gipahinungod sa dakbayan sa Lapu-Lapu paghandom sa ika-123 katuig nga death anniversary ni Rizal sa monumento pahinungod nini. Gisugdan kini og flag raising dayon floral offering. Si acting Mayor Celsi Sitoy ang mihatag sa hamubong pakigpulong hulip sa mibakasyon nga si Mayor Ahong Chan. Mitambong sa kalihukan ang mga kawanis sa City Hall, Lapu-Lapu City Police, BIP Lapu-Lapu o ubang mga hinsyas gobyerno. Kauban si Godfrey Relian. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.